Alright, may adlaw sa tanan. Welcome sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry weekly dose of God's Word na pod. Maayong gabi din na sa atong mga pamilya sa Pilipinas, sa atong mga pamilya sa Singapore, sa mga friends nato sa Saudi Arabia, din sa diri sa amoang dapit. Maayong adlaw, maayong buntag sa tanan. Again, welcome. Kumusta man mo? Nanginaot ko nga okay lang ang tanan, no? Medyo mild na ang balita or kabahin sa gira, but ning mild ang balita kay tungod siguro gipasagda na lang nato or ato na lang gitry og anad kay ngano wala man tay mabuhat na, di ba? Well, nagpadayon gihapon, but ang atong mabuhat karon is to pray, no? Magsalig sa Ginoo dayon dili ta mag-worry about ana kay it is out sa ato ang capability, o bisan pag moingon ta nga kaya nato, di gihapon nato kaya kung dili ang Ginoo gyud ang magpanglihok sa tanan. Well, mao na ato ang study karon. Nice kayo ni siyang study this is about the parable of the Good Samaritan, nga kinsa man ato ang neighbor. Usahay gani makaingon ta ba nga ang atong gina-pray permi, murag akong gakakita sa Facebook, no, kadaghanan nga ako ang gakakita sa Facebook is ang gikaluy-an og maayo ang Ukraine, no? Ang gikaluy-an jud natong maayo ang Ukraine. Pray for Ukraine, kaluoy sa Ukraine, nganong gitabangan man ang Ukraine, mo ni mo na dayon wala ta nagunahuna kung nawala sa atong nahuna ang Russia mismo, no? Nga mostly sa akong gakita sa Facebook is pray for Ukraine. Dili kayo kung makakita og pray for Russia, no? Mo na dako kayo nga pangutana ba kinsa man ang neighbor nato gyud, kinsa man ang neighbor nga gina-consider yung neighbor sa Ukraine, kinsa man ang gina-consider nga neighbor sa Russia mismo, no? Nga naba na yung neighbor nga mag-away. Of course, ang matag usa sa pagkakaron wala na ni boray, no? Away kung away kay tungod sa mga conflicts. Mo na siya, no, nga nawala atong nahuna nga ang mga Russians pod, ang Russia is na ato pod na siyang neighbor. Na mo sakto pod ay nang giingon ni Jesus, no, nga katong dito siya sa cross nga, Father, forgive them for they do not know what they are doing. No? Kay nga naman, kay kitang mga tao, gakalimot ta kung kinsa ta, gakalimot ta sa atong compassion, gakalimot ta that we are made, no? That we are made for love. We are made for love. That is why, if we are not made for love, walay pulos ang pagkamatay ni Jesus o iyang pagbanhaw, no? Nga gipasagdan na lang gyud unta ta. That is why kitang mga tao, kitang mga creation sa Ginoo, we are made nga kanang to be loved by our Creator. That is why kaning parable of the Good Samaritan is a good parable, is a very good story nga ma-renew atong hunahuna kung kinsa gyud ta dinha sa Ginoo o kung kinsa ta sa usag-usa. Now, kung atong tan-aw na siya nga story mismo, na siya nakalasulat sa Luke chapter 10 verses 25 to 37. Now, before ta mo tan-aw sa story mismo, imuha na makita nga dinhara na siya nakasulat sa Book of Luke, okay? Now, nga naman, kung imong tan-aw mismo ang context gyud, even sa nganong gisulat man akong tan-aw, no? Atong tan-aw. Nganong gisulat man sa book nga Luke, no? Nganong gisulat man ni Luke? Well, kung atong tan-awon, si Luke mismo is not even one of the 12 kanang disciples ni Jesus, kay later na siya ning abot, no? Kay hunaw-na sa mga disciples ni Jesus nga wala nag-uban kan Jesus, si Luke was the only Gentile nga disciple. Kung moingon ka Gentile, he was not a Jew. No, dili siya Jew. No, he was out of the league. Mura ba siya o nalain siya? For example,
for example, kanang magkuyog-kuyog ko group of Americans, okay? Dayon, kanang 11 sila kabuok, then ako ray Pinoy, kana ako, may kaingon ang uban ba nga, kanang, unsang anong kuyog mo na siya? No? Ingon na ba? Well, in fact, din sa Amerika, naapagyapo yung mga lugar din nga na ay racism. Okay? Nga kung makitaan ka, na ay mga grupo din nga kung makitaan ka ng kuyog ka ng grupuhan, ikaw relain, i-head to foot jud ka. No, i-head to foot jud ka. Well, in fact, mo tayo kahitabo ni Dr. Luke. Now, si Dr. Luke was a disciple of Jesus but not one of the 12. Nahimo siyang kanang uban-uban na mismo ni Paul sa iyang missionary journeys. Now, gisulat ni Dr. Luke ang book of Luke, no? Gigather niya kung siyang katun-an, kung siyang natun-an sa book of Matthew and Mark, which is mo ay pinaka-closest sa katong mga story, kanang first-hand jud nga stories ni Matthew ug ni Mark about sa life ni Jesus because they were Jewish disciples jud ni Jesus mismo nga nagkuyog-kuyog. Now, kung unsay nadunggan ni Luke, iyan ang appeal sa iyang book, then iyahan ang gidungagan. Unsa may gidugang ni Dr. Luke ana, ang the book of Luke was written by Dr. Luke to highlight ang the outcast. Kung maingon kag outcast kato ganing mga gipangsalikway. No, dinha mo nang kung imong tan-awon ang book of Luke, dinha nimo makita ang katong about kanang the Samaritan, the Good Samaritan, katong adulterous woman, katong mga paralytic, katong mga gipang outcast sa Jewish community, yet being loved by God. No? Now, mo na siya magigsoon nga, probably, also because Luke was a Gentile, usa siya sa mga outcast po. No? Usa po siya sa mga outcast. Nga kung usa ka Jew nga leader, magtan-aw ni Luke mismo, makaingon siguro ang mga Hudiyo ba, di man ni siya angayan, kuyog man ni siya. No? But, tungod kay si Luke pod was a doctor, he was a friend to everybody. Bisag kinsa iyahang masugatan, ma-Jew man ka, or ma-Gentile man ka, ma-outcast man ka, or gabilong ka, kay tungod doktor sa gatabang pod siya. Now, dinhi sa story sa parable of the Good Samaritan, no? Kung imo lang tan-awon is kanang dili na nimo makita nga gi-story lang na ni Jesus or iyan ang gi-story ang parable of the Good Samaritan not because he was a good storyteller, no? Unsa mo story lang lugar si Jesus nga ako istorya ninyo mo ni mo na. No. Nagstorya si Jesus ato because he had a purpose, no? No, kung imong tan-awon jud mismo ang context, makita na nimo nga, dili lang jud ini siya story, but naa siya purpose. Now, atong tan-awon ng kanang parable of the Good Samaritan. Now, kung atong sugdan sa verse 25, no, sa Luke chapter 10 verse 25, giingon din na. On one occasion, no, an expert in the law stood up to test Jesus, no? Kanang makita nimo nga iya yung git-test si Jesus. No, ingon sa teacher, what must I do to inherit eternal life? Now, nitubag po si Jesus, no, sa verse 26, na itubag po si Jesus nga, what is written in the law of Moses? How do you read it? Dayon nitubag dayon ang religious nga Jew, ningon ang religious nga Jew nga, okay, kabalo ko ana, teacher, no? Nginana ba? Ningon siya, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, no, with all your mind, and love your neighbor as yourself. No, kabalo siya sa balaod jud ni Moses. Then ningon din si Jesus nga, you have answered correctly. Now do this and you will live. Now kung makakita ka word nga live din ha, dili lang na siya kanang physical nga mo live ka, but mo live ka eternally. No, it means nga malangit jud ka. Now, mo hold on lang sa din ha, kay atong basahon jud, atong humanon, no, atong istorya ang kinatibuk-an jud sa parable, okay? Unsa may pasabutan ang niingon si Jesus nga, do this or do this law of Moses and you will have eternal life. Now,
sa verse 29, ningon dayon si Kuan, katong Pharisee, ni siya, giingon din he wanted, no, to justify himself. No, gusto niya i-justify iyang kaugalingon, kay para sa iya ba nga, kay sa sugod pa lang, gusto na gyud niya i-test si Jesus. Okay, na gyud si agenda. So, sa verse 29, iyaha yung i-justify ang kaugalingon, so iyaha pag yung gipangutan na si Jesus. Now, Jesus, now kinsa day akong neighbor? Okay? Now, si Jesus pod, now, kabalo na ta, Jesus was so knowledgeable kay ang spirit sa amahan na sa iyaha. Well, in fact, iyaha ragya po ng spirit, no? Naingon si Jesus in reply. Naingon si Jesus in reply to an analogy or a parable. Naingon si Jesus nga, a man was going down from Jerusalem to Jericho. No? When he was attacked by robbers, no? Nay usa ka tawo daw going siya to Jericho from Jerusalem, then gi-atake siya og robbers. They stripped off his clothes, beat him up, and went away. Dayon, he left him half dead. No, half dead siya. Now, karon ang unang ning labay, a priest, okay? Kaya makadungog ni kag priest, ayaw din butang nga, mga pari, nginana, mga katoliko, no? Ayaw, don't jump into conclusion. Basahon na to by the scripture yun mismo. Okay? Now, a priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. No? Mura siya sa Bisaya, panglihay siya. Iyang gilikyan. Ninglikay siya, okay? So, naapoy Levite, nagikuduhang tao nga ning labay, Levite pud. Pagkakita sa Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side na pud. But, ang ikatulong nga tao, the final nga person nga ning labay, was a Samaritan. No? While nag-travel ang Samaritan, siguro sa iyang pag-travel, ang Samaritan siya donkey, kay traveler siya, it means nga, gi-travel siya sa road because he was a foreigner to the place. No? Now, as he was traveling, nakakita ang Samaritan. When he saw him, he took pity on him. Naluoy siya. So, he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Okay? So, kung moing ka pouring on oil and wine, nahimo na siyang medicine. Tambal sa mga samad or giunsa pagkakulata siguro sa tao, no, luoy kayo. Then, he put the man on his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. Now, the next day, kita nimo din na sa verse 35, the next day, he took out 2 denarii. No, nagkuha siya kwarta. Now, kanang 2 denarii, dako na siya. No? Ano na, denarii, kung maingon kag denarii, then ingon din nga, he gave them to the innkeeper. Siguro, hotel na siya. Mura siya hotel. Kung ato kag hotel, pila na yung hotel karon diha sa Pilipinas, mga 2,000 siguro. No? 2,000 to 3,000. Ako, na kwarta, oy. Dayon, magpagawas lang. Ingon lang kasayon magpagawas. Dayon, di pagyud sa kaila. Now, niingon siya sa innkeeper. Look after him, he said. Then, niingon siya, when I return, i-reimburse ikaw sa extra nga expense nga kulang nako. Now, niingon dayon si Jesus sa katong religious Jew. Now, which of these 3 do you think was a neighbor? No? Which of the 3 is a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? Now, the expert in the law replied, of course, the one who had mercy on him. No? Nagpaka-bright po siya. No? Kung makita na nimo ang expression din nga, the one who had mercy on him, kanang iyang gipakita sa iyang kagalingon o kang Jesus pod mismo nga, expert po ko sa law eh. Kabalo ko. Of course, ang neighbor, katungkuan, Samaritan. But, he was not thinking. He was not thinking. So Jesus told him, now go, no, and do likewise. Now, mauna dayon ni. The religious Jew, katong religious nga expert, kaila siya who Jesus was, no?
Kaila siya nga si Jesus was knowledgeable to the laws of Moses. Now, iyahang gitry, iyahang gitest si Jesus. Nga be, tanaw na itong kabalo ba ni Jesus? No? Kabalo na ta. No? Mao na ni siyang mga panahon na nga peak na ni siya sa ministry ni Jesus. Nga ang mga religious Jews, ang mga Pharisees, gusto gid nila i-test, gusto nila i-trap si Jesus aron makita nila, makakita sila sayop ng Jesus. No? Now, mao na dayon ni. Ningon nangutana din, mura bang nangutana ang katong Parisiyo ba? No? Nangutana tong Parisiyo, now, what shall I do to inherit eternal life? Okay? Now, nanay duha ka points din ha nga mo ingon, pwede na to i-speculate, no? Nga nangutana ang Pharisee ato to trap Jesus, or wa gyud siya kabalo, no? So, muadto na lang ko sa tubag nga wa gyud siya kabalo unsaon niya inherit sa eternal life, although naa ang balaod ni Moses. But sa balaod ni Moses sa book of Exodus to Deuteronomy, ang mga Parisiyo or ang mga Israelites, ang mga Hudiyo, they were not thinking about the eternal reward. They were thinking of the present. They were thinking of what they can do for God, no? They were thinking of what they can do to please God. Kaya nga naman, nauna na, nganong mangutana man ang Parisiyo, or nganong mangutana man ang religious Jew, how do I inherit eternal life? Now, mo na din eh, one thing to make, sa tawagan ay, this question is that, murabag, unsaon jud nako adto sa langit. Murabag niingon si Jesus ba? Dahil nitubag din si Jesus, hey, abi na ko expert ka sa balaod. What do you think? Murag na ba? No? Now, mo na din, what does the law say? Asa naman ning birada si Jesus? Ning birada si Jesus sa unsay nahibal-an nila. Kaya nga naman, kung musturya si Jesus nga siya ang the way, the truth, and the life, now, samot na Jesus na pod. Samot na po sila kainit ang ulo, kaya di na sila maminaw, anak. Now, the only thing ang mga Hudiyo, ang ilang nahibawaan sa mga Hudiyo is just the laws of Moses. Now, kung imong tan-awon ang Torah, mga igsoon, ang itong 5 books, no? Kanang 5 books, ang mga Sadducees, no? Kanang mga Sadducees is higher na siya sa mga Pharisees, no? Ang mga Sadducees, they did not believe in the resurrection. No, kung imo nang tan-awon sa book of Matthew, na imuhang makita din ha that the Sadducees did not believe the resurrection. That is why they do not believe in Jesus. Kaya nga naman, because si Jesus ga-claim siya nga siyang anak sa Ginoo. Si Jesus ga-claim siya nga mamatay siya ug mo-resurrect siya. Now, it is so sad. You see? Joke to siya. Sad you see. No, sad kayo. Wala sila kabalo. No? That is why kaning expert of the law, no? Giingnan ni Jesus nga, abi na ko kabalo ka sa balaod. What do you think? Now, mao na dayon ni, why did Jesus cite the law sa iyahang audience, katong Parisiyo? Again, because more to inibalan niya. The religious Jew have not really kabalo si Jesus nga wala dyan na-accomplish sa religious nga Jew. Now, mo ni mga igsoon, no? Kabalo bata that the most dangerous thing or the most dangerous struggle sa Christianity karon. For example, ikaw ga-claim ka nga Christian ka, okay? It does not matter kung unsa ka, Katoliko ka, Baptist ka, balik-balikon jud ko ni. No, kay nga naman ang kadaghanan mga evangelicals, mga Pentecostals, or unsa din ha, mga Seventh-day Adventists, or unsa din ha, magtanaw ta sa mga Katoliko, ang mga Katoliko di na sila maluwas. Kay tungod mag-ingon ta nga tungod na ilahang pagpanguros, tungod na ilahang
unsa ba kanang mga idolatry kuno, no? Di na sila maluwas, no? Nagpakasala na sila. That is why ato na silang sharean sa gospel. Let's go out adto ta sa mall, adto ta sa SM, adto ta sa Ayala, adto ta sa merkado, mag-share ta sa mga Katoliko. Kaya nga no, luoy na mga Katoliko kung di na nato sila sharean, impierno na sila. No? Luoy kayo, sad kayo. Now, wala nato gi-consider na sila nga ang ato ang next door neighbor. Now, mao na dayon na ang question, kinsa ang ato ang neighbor? Now, balikon ako. Don't you know, mga igsoon, no? That the most dangerous struggle in Christianity is not the common and obvious sins na kanang mamakak ka, kanang idolatry, kasimba-simba kunuhay kag bato din na or unsa, dayon wa ta kabalo kitang ga-claim nga born again Christians, idol na to atong time. Okay? Idol na to atong mga unsa din na mga gadgets. Daghan kay to idolatry, not just kanang ginasaway na to sa mga Katoliko. No? That is why you cannot accomplish the law. Maghatag tag balaod sa mga Katoliko, kita napo tay balaod atoa nga dili na to ma-accomplish. Mo na mga igsoon, the most dangerous struggle in Christianity is not the common and obvious sins, no? But the one nga dili nato ma-recognize jud kaayo, because gahunahon na ta nga we have been doing so good at it, kanang pag-attain og self-righteousness. Nga moingon ta nga kaya na ko. Oh, 10 commandments wala ko na break bisan usa. No, that is why I am righteous, no? Close kay ko ni God kay ngano I am obedient. Tanaw, basa ko Bible kada adlaw. No? Basa ko Bible kada adlaw. No, wala jud ko na miss, okay? Pero kung maka-miss yag usa, di na niya isaba. Okay, of course, niingon na gud siya nga wa ko naka-miss. Nya musaba siya. Sawayon niya siya. 'Di ba? Kuan kayo, kanang delikado kaayo. Mo nang pinaka most dangerous nato nga struggle nga we are mo na siyang gingon baka to akong ginabasa nga libro, no? Ganang naay statement dito gingon nga the reason why we are so bad because we are trying to be so good. No? Now, mo na dayon ni ingon si Jesus. Niingon si Jesus nga niingon tong Pariseo, kabalo ko anong balaod, Lord. Teacher, kabalo ko anong balaod, no? Love the Lord your God, which is mo na itong ginaingon sa mga simbahan. No, aron mahimay ang Ginoo, love the Lord your God, love Him with all your heart. Then, wa ta kabalo nga sa imong pagstoryaan na imong ginatagaan og balaod imong simbahan. No? That is why, again, wala na ganahan mo simba. Kaya nga naman, pangutan-on man ka, unsa man gihigugma ka sa Ginoo karon or wala? Di ba? Kaya kung wa ka gahigugma sa Ginoo, struggle ka. No? Dali, mag-discipleship ta. No? That is why, niingon si Jesus, what does the law of Moses say? Because in the laws of Moses, giingon din na, love the Lord your God with all your heart and with all your soul, with all your mind and with all your strength, and love your neighbor as yourself. Kaya nga naman, because the laws of Moses was not given to the Israelites for them to perform, but to trust in it. Nakuha na to. Wala nag-ingon si Jesus. Wala nag-ingon si God sa Exodus chapter 19 nga buhatan ni. No? The word obey din ha. The word obey, ang Hebrew term, ang Hebrew meaning anang the word obey is to trust in it, no? Is to kanang gaingon ba nga trust kay ako ray mo buhat ana. Wa na kay angay buhaton. Kung imong tanaw ng original nga Hebrew gyud nga term sa obey, walay dili na siya ang meaning ana, dili ang you have to do it, you have to perform for it. No. The word obey sa original Hebrew is to trust in Him kay siya ray mo buhat ana. Now, moto niingon si Jesus, no? Ning tubag po si Jesus nga okay, you have answered it correctly. Kaya nga naman, kinaaman sa law ni Moses. No?
naman nakasulat sa scriptures. Then ingo si Jesus nga, do this and you will live. Now, mao na dayon na. The man wanted to justify himself. Because siya mismo, iyang gi-justify iyang kagalingon, kaya nga naman, kaya aron dili siya makita sa iyang kontra si Jesus nga ay masayop ko ani da kinahanglan i-justify pag yun nako kung kagalingon, religious leader baya ko. No? More pabaya ko kang Jesus. Si Jesus kinsa ra man na, anak ra man nagkuan panday. No? Anak ra man nagpanday. That is the reason why, that is one of the reason why nga si Jesus dili nila madawat nga ningon si Jesus nga he is a high priest. No, kaya nga naman. Di man pwede ma-priest si Jesus, imposible man kayo, kaya nga naman. Because he was not, although nga iyang mama si Mary was a line of Levi, but she was a woman, di siya pwede mahimo nga priest. Dayon, mahimo rang priest si Jesus kung naminyo ang iyang mama o priest. Unya kay si Joseph dili man kalinya ni Levi. That is why si Jesus di gid pwede mahimo nga priest. But nahimo siya nga priest in the order of Melchizedek. Oh? That is why para sa religious Jew, he was higher than Jesus. Kaya nga naman, panday ra ka. Kinsa man kang imo kong storyahan sa balaod ni Moses nga mas nakamao man ko ana. That is why he was trying to justify himself. No? But, mo na problema mga igsoon because he was having a hard time knowing how to get to heaven by doing so many religious rituals and stuffs. Tanawar good na. Unsa man ang mga religious rituals nga ilang ginabuhat? Luglog o ganding, adto sa altar, adto sa temple, aron lang yun mga pasaylo sa Ginoo day and night. Day and night. Kung imo nang basahon sa book of Hebrews, nga they were doing it day and night, year after year, ningunahon na sila nga sa ilang ginabuhat, they are justified before the Lord. Every day sila nga pangayo pasaylo. Pero dili sila justified din na sa Ginoo. That is why din na kang Jesus mga igsuon, once and for all time, iyang gihatag iyang dugo, iyang gipaula iyang dugo, once and for all time, for forgiveness, for once and for all forgiveness. That is why, kung gabilib ka kang Jesus karon, ang imong sala gahapon, karon, and forever, kung naana ka kang Jesus, is already forgiven. That is why, this is controversial mga igsoon, maingon ko sa imo ha, nga di nakakinahanglan mangayo og pasaylo kay pinasaylo na ka. Now, kung masayop ka, ang kuna nga nasayop ka. No? And count yourself alive din sa Ginoo kay pinasaylo na ka. Kay magsige kag ingon nga, Lord, pasaylo ako. You are not trusting in the finished works of Christ. Now, padayon ta. Many times, no? Si Jesus gi-interrogate. Gi-interrogate na siya. For example, kanilang sa religious Jew, no? Hapit na ta, tunga na ta. Kanang stick with me. Ningon si Jesus, no? Ang ningon tong religious Jew nga he was there to trap Jesus. Wala siya ning duol kang Jesus for wisdom. No, wala siya ni adto kay aron mo learn siya kang Jesus, but gusto niya i-trap si Jesus. Now, the religious Jew, no? Kinahanglan niya i-trap gyud si Jesus kay aron niya ipakita nga mas labaw siya kang Jesus. But Jesus has also tested the Pharisee with the law. No? Nagtinistingay silang duha. Gitistingan siya sa Jew, gitistingan po ni Jesus ang Pariseo sa balaod, di ba? Ano man? Because Jesus knows nga dili niya kaya. Jesus knows nga dili kaya sa katong religious nga leader. Many times in the scripture tells that Jesus knew what was in each person's heart. Kabalo si Jesus. For example, katong sa John chapter 2, no? The verse before kang Nicodemus. Katong ningon si Nicodemus, a religious Jew, what must I do to inherit eternal life? Mora gyapon. But before niingon dayon si Jesus nga kanang kabalo ko kung unsay kasing-kasing ug gunahuna sa tao. Kabalo si Jesus nga dili nato kaya. Now, mura pag niingon si Jesus ba nga, you can keep the law, right?
Now, go ahead, keep it. Kaya nimo. Mo na nakanais kang Jesus kay gentleman siya. Okay? Gentleman si Jesus, di siya mamugos. Kung gusto ka sa balaod din, ato ka sa balaod. But, mo suffer ka sa consequence. Kaya nga naman, ang balaod mo demand yun na siya. Demanding kayo ang balaod na kung dili na nimo ma-meet ang demand sa balaod na punish jud ka. That is why karon sa mga simbahan, moingon ang mga simbahan nga himaya ang Ginoo kay kung dili nimo himayan ang Ginoo, di jud ka ma-bless. Or kung dili ka magtinarong sa mong Christian life, now i-punish jud ka sa Ginoo, di siya mahimaya. Now mo na ang balaod na ay consequence. Now, the question is, mohatag ba consequence ang Ginoo karon? Pangita ang Bible after ni resurrect si Jesus. Jesus came here to save us, not to condemn us, not to judge us. Then mo ingon ta nga i-judge ka sa Ginoo. Kinsa imong ginastoryahan ana? Christian ra gihapon. It is right to say you will be judged ngadto sa katong dili jud mo tuo. Katong mo refuse sa Ginoo, mo refuse to believe, they are the ones to be judged. And sa ilang pag-refuse, they are already judged. Muna giingon din na sa New Covenant nga scriptures. Klaro kayo. So, muna dayon ni. Ingon si Jesus. Mura pag ingon si Jesus. Now, kaya na mo i-keep ang law? No, go ahead. Keep it. But, be very careful. Yan naman. Because performing through the law is an all or nothing proposition. Dili ka pwede mo ingon nga, nakaya ni mong usa. That is why, hunang na may na, dili lang na 10 commandments. It is 613 laws. That is why sa Galatians chapter 3 verse 10 o sa James chapter 2 verse 10, klaro kayong giingon din ha, no? That God allows us to obey the law. Okay, sige, go. Go, buhatan na. But be sure, all of it, buhatan na. Kaya nga naman, kung makamiss ka og usa, then, miss na ni mo tanan. Balik na sad ka sa sugod. Kapoy-kapoy lang ka. That is why ingon sa Galatians 3:10 nga cursed ka. Ma-cursed jud ka. Those who are trying to justify themselves by obeying the law are cursed. Galatians 3:10. Basa. No? For example, mora ra gyapon sa factory ba? Kanang factory nga na sila safety board or accident board nga 65 days without accident. Okay? Dayon ka ng adlaw na usa na aksidente. Kabalo mo siya mahitabuan na magsuon, balik na sa zero. Ini kaugma na 0 days without accident. Then 1 day without accident. 2nd day without accident. Balik na sa sugod. Mo na magsuon, magsige ka subay sa law, mo nagingon sa Book of Corinthians no nga that the law that was etched in stone, katong 10 commandments, it is called the ministry of death. Kamatayon jud. Kaya kung di ka mo subay ana, mo fail ka ana, condemned jud ka. But those who are in Christ, Romans chapter 8, giingon din nga, those who are in Christ are not condemned. Now, mo na ni dayon ang gipangutana sa Pharisee. In conclusion, ningon ang Pharisee, now, who is my neighbor? Iyang gipangutana si Jesus, iyang yung gitest si Jesus. Now, the Pharisee was maybe thinking, no, nga, pag ingon ni Jesus nga, love your neighbor, no? Ako pagtubag niya, nga, loving your neighbor as yourself, kinaman sa balaod ni Moses, na ingon si Jesus nga, now do it and you will live. No? Do it and you will live. Kanang it din ha mga igsoon, no? Kuha na siya kanang conjunction na siya in Hebrew nga it, buhata tanan. It, mo na siya ang law ni Moses nga dili lang usa ka buok law buhata. Tanan buhata aron magka-eternal life ka. Kaya kung di na nimo buhaton ang 613 laws, for example, na kompleto nimo ang 612, ning fail ka sa usa ka law, now bagsak ka sa tanan, balik na sad ka. That is why ningon si Jesus no nga, now do it tanan and you will have eternal life. Then kabalo si Jesus nga di gina nila kaya. No? Then apil na dayon na ang loving your neighbor or loving your next neighbor. Na nagunaw na din ang Pharisee, no? Kinsa ka akong neighbor? Now, who is my neighbor? Nagunaw na ang Pharisee ba nga, akong neighbor siguro ang next door neighbor nako. No?
kanang pareha ra gyapon ako nga Hudiyo. Now, mingon sa mga ako man ang gilove, no? Ako nang gilove kay ano gitagaan ko nako siya balaod kay kung ano, kung di na wa na nako siya gitagaan og balaod then wala ko nag-care niya. Sounds familiar? Mao ra gyapon kita sa mga simbahan karon. No? Atong ginatagaan og balaod atong mga membro sa simbahan, ang atong mga kauban sa mga Kristohanon, tagaan na nato silang balaod ni Moses kay ngano man? Because we are showing that we care for them. Na kung mo fail na sila mga igsoon na tanawa. Kinsa ra gyapon mo judge? Sila ra gyapon mo judge, sila ra gyapon ang mo condemn. That is why mga igsoon ko imong tan-awon jud ang original nga context ana sa Greek gyud ug sa Hebrew. Kaning mga Israelites nagunahon na sila nga ilang neighbor, that is why wa na sila nakasabot sa word nga neighbor. Mangutana na sila, who is my neighbor? Wala na sila nagpaka-bright. No? Wa jud na sila kabalo. Kaya nga naman, kay ang mga Samaritans, wa jud na nila gi-consider nga neighbor. Ang mga Gentiles, wa jud na nila gi-consider nga neighbor. Hunaw na ha, in the book of Ezra, no, sa Ezra chapter 2 verses 61 to 62, kung imo nang tan-awon din ha, sila ra gyapong mga Israelites ang nagsalikway silang mga kauglingon nga Israelite is mga kauban ng mga Israelites. Sa unsang pagiha, na yung mga panahon katong exile sa Hebrew, katong from Egypt, nagpundok na sila after sa crossing the Red Sea, no? Nagpundok na sila dahil naigi-assign si Moses sa usa sa mga leaders, no, nga i-gather ang tanan mga tao dahil tanawa ang ilahang mga ancestry, ilahang mga lineage, mga kapamilya, ilista tanan para naatay records. Dayon, wala kabalo si Moses ana, nagpaka leader po tong tao nga gi-assign as a leader na ay mga pamilya sa Ezra chapter 2 verses 61 and 62 nga dili nil kay wa man sila matubag nangutana tong leader, okay, kakinsa makang pamilya, okay, Israelite ba ka, di ba? O lagi Israelite ka, pero unsa man imong linya, unsa apelyido nimo? Lista. Moingon nga, ambot di mako kahinumdom. Huna na ha, kinsa may makahinumdom sa iyang lineage, sa iyang pamilya, sa iyang apelyido nga under man sila sa slavery nga ilang ginahon na kapoy na kay kada adlaw. No, you are a slave the whole day. For so many years you are a slave. Sige kag trabaho, makaunahon na pa ka sa imong lineage? No. Mao na daghan kay mga pamilya nga ingon nga, wa na ko kabalo. Di na ko kabalo kinsa akong pamilya. Kabalo mo unsay gibuhat sa mga katong uban nga mga religious mga leaders, Israelite leaders, gisalikway sila. Gilabay sila sa mga Gentiles. Luoy kayo. Sad kayo. Mo na mang kinaiya sa mga Israelites. Hilas kayo sila. Hilas kayo ang mga Hudiyo. Now, usa pa sa mga hilas sa mga Hudiyo, sa pagka-Hudiyo nila. Now, sa account ni Zacchaeus, si Zacchaeus ba katong tax collector? No, katong gamay, si Zacchaeus nga ningkatkat sa sycamore tree, sa sycamoro nga kahoy, no? Gisalikway siya sa Jewish community. No, kay nga naman, Zacchaeus was descended from Abraham. Dayon, he descended from Judah, then si Zacchaeus was a Jew. He was an Israelite. But gisalikway siya sa mga Jew. Kaya nga naman, kay si Zacchaeus, visionary man siya. No? Ambisyoso man siya, gusto siya madato. Now, the only ones nga makahatag niya og dako nga compensation are the Romans. Ni-apply siya pagka-tax collector. Sa iyang pag-apply sa pagka-tax collector, nahimo sana, dato siyang maayo. But gisalikway siya sa Jewish community. That is why, katong nindool si Jesus kan Zacchaeus, Zacchaeus na okay, makikaon ko nimo sa inyong balay. But, naagid sa kasing-kasing ni Zacchaeus ang balaod mismo sa Ginoo. No? O di na siya kinahanglan ingnon nga hatag. Di na siya kinahanglan ingnon nga higugma ang Ginoo. Kaya naman, kay natanom na siya ang kasing-kasing iyang gihinumduman kinsa siya. Iyang ginumduman nga he was a Jew by faith because he was a line of Abraham. No? That is why mo igsuon. That is why ang katong religious nga Jew nga na-encounter ni Jesus, katong gitest si Jesus,
Who was my neighbor? Who is my neighbor, Jesus? Kinsa ako neighbor? No? Nagunahuna siya, yung neighbor, ang mga Hudiyo, ragyapon. Wala siyang hunahuna ang Samaritan. That is why, pag story ni Jesus about the Good Samaritan, ni ana ang kuan katong Israelite nga leader or ang Jew, a religious leader, Storya magag Samaritan. The Samaritans are not my neighbor, they are my enemies. Ano na? Kanang mga Samaritans magigsoon, they are half-breeds, no? Half Jew na sila. Kaya nga naman, they were Jew before, cast out na sila. Kaya nga naman, kaning mga Samaritans are people nga naki-intermarry og mga pagano, naki-intermarry og mga Gentiles, no? So, maki-intermarry gani ka og Gentile, now, dili ka accepted. Mao ra gyapon na diri sa Amerika, daghan gyapon na, no? Kung ikaw puti ka, no? Kung puti ka dinhi, naay lugar dinhi na mga state, muminyo gani kang mga itom na sa likway kas pamilya. Anong minyo magag itom? Anong nang minyo magag Pinoy? No? Dili na pure imong dugo. Isa likway jud ka sa Hudiyo. Dili na kanila pamilya, dili na kanila neighbor. Mo na pagtan-aw ato ang religious nga Jew. That is why ningon to siya, who is my neighbor? Ning istorya si Jesus nga ang Samaritan is your neighbor. So, ning tubag si Jesus. No? It was presumably on the one of the Jews kana own people nagunahon na siya ba nga ang Jew ako ang silingan is akong kauban nga neighbor. Now, ang story sa Samaritan may igsoon was a Jew, no? Katong ning travel, katong Jew nga gikulata siya on his way to Jericho. Ang Jericho is about 17 miles or pila na siya sa kilometers sa Pilipinas. Ning travel siya paingon sa Jericho from Jerusalem. Kaya naman, ang Jericho is an oasis of business, no? It is a business kanang place where I believe nga si Zacchaeus na adidto, no? Gisalikway si Zacchaeus mismo sa mga sa mga Hudiyo. So ning stick si Zacchaeus ngadto sa lugar. Now kani siya nga Jew, no? He was a merchant pod. Kanang gatry siya og doing business sa mga Gentiles, no? Or sa mix nga breed paingon sa Jericho. So, of course, Jerusalem to Jericho, mura na siya og ibutang na to sa Cebu pa. Loriga ngadto sa mga dato nga area, sa may mga dato nga area sa IT Park ibutang nato, no, sa sentro gyud sa Lahog ibutang nato. From Loriga to Lahog, no, kay naay gusto mo adto business or from Lahog to Loriga sa tunga-tunga ana naay daghan snatcher, naay daghan mga mga robbers, mga kawatan. Kaya naman ana na sila mag-atang kay kabalo na sila nga naay mga negosyante magbiyahe-biyahe din ha. Now, nimbiyahe itong Hudiyo, usa sa mga Jew na merchant, na gikulata siya. Now, mo na din ang igsoon nga ang first ganing agi pagkulata niya was a priest, no? Ang pari mga igsoon, katong priest, katong Jewish priest, kita siya, unsa ni patay ni or hugaw man kayo ni, ako ni siyang likayan. Kay nga naman, kay naana sa balaod ni Moses. Okay? Grabe yung balaod ni Moses. No? Grabe kayong balaod ni Moses, mga no-no ba? Don't do this, don't do that, or do this, do that. Kay usa sa mga balaod ni Moses maigsoon, para sa mga pari is kanang defilement and cleansing, kanang defilement and cleansing ritual. Nga, according sa law ni Moses, para sa mga priests, they are not allowed to touch kanang bloody person or a corpse. No, bawal na sila. Kaya naman kumukupot ka na, kinahanglan sila mahugas og maayo, kinahanglan sa daghan kayo mga rituals aron maka-resume sila sa ilang priestly nga duty. No? Now, siguro sa ilang pagkatapulan, patay, di ko ana. That is why kung imong tanaw ng history mo igsoon, naay mga roads to Damascus, roads to Judea, na ay mga cross, mga patayng lawas. Diha ra sa daplin sa karsada. No? Di gina sila hilabtan kayo no, naas balaod ni Moses nga di ka mukupot og patayng lawas.
Di jud ka mukupot og patayng lawas. That is why katong pagkamatay ni Jesus, no? That is why sa katong pagkamatay ni Jesus mga igsoon, dako kay itong nga question sa Jewish community nga nganong nawala man ang lawas ni Kristo. No? They were not thinking about it as a miracle. They were thinking about it as a breaking the law. Kinsa may naghilabot sa lawas ni Kristo. Ayun, ana. That is why kato si Nicodemus, ninghangyo gid siya sa religious Jew, no, nga pagkagabi na nga bayran ako, mo ni mo na akong kuwaon ang lawas ni Kristo, akong ilubong og tarong mo ni mo na. Kaya nga naman, bawal man na siya. That's why they did it at night. Bawal man na siya, di na siya pwede. Bawal gina siya maigsoon. Now mo na din dili pwede sa pari. Wa siya ning kupot sa patayng lawas kay naa sa balaod ni Moses. Do this and do that. Now ang nisunod kanang a Levite, no, kanang assistant sa pari. Sunod, lakaw siya. Now parihar gihapon sila. Kita siya sa patayng lawas or half dead. Siya, uy, ayay, assistant ra ba ko sa pari? Gusto ra ba ko mahimong pari? Kung bukopot ko ana, agoy, tangtang ko sa ako ang qualification. Gilabyan niya. Okay? Now, karon kinsa ining sunod, the Samaritan. No? Kabalo ba mo magsuon nga sayop ng title sa Bible nga Good Samaritan? Sayop na siya in context lang. Ambot lang ha. Kaning Bible, kung atong tan-awon sinulat sa tao, daghana kayong ning agi nga translation. Okay? Pero kung mo adto ka sa original jud nga Greek or original jud nga Hebrew, kung imong tan-awon sa katong especially sa mga Dead Sea Scrolls, katong ilhang nakita nga katong mga Dead Sea Scrolls or mga papyrus scripts, no, sa Hebrew, imong makita maigsuon nga ang that the Samaritans cannot be good. Kay oxymoron na siya. Mura ka giingon ana, kung mayon kag oxymoron kana murag bittersweet or maingon kag katong parehatong news ba nga daghan kayo mga survivors nga nangamatay or a dead survivor, no, naay patay nga luwas, mura napatay nga luwas. Kay nga naman a dead survivor cannot be a survivor because he is dead. Nakuha na to ang kuan logic. That is why a Samaritan cannot be good because Samaritans are bad people. Nakuha na to. But mo na din nahimo siyang good kay tungod of what he did. Di na sa mata sa Ginoo. No, nakuha na to. That is why Samaritan cannot be good para sa mga Hudiyo. That is why katong religious Jew, pagkadungog niya nga ang ningtabang Samaritan, kana siya, ha? Samaritan? Tabang Samaritan? Mura bang minana kung for example sa Pilipinas, ha? Drug lord? Ang drug lord nag-feeding ang drug lord, nagpakaon og mga bata ang drug lord. Kaya naman, nagunahon na tanga dautan jud na sila. Nakuha na to. Because to the Jews, para sa mga Hudiyo, Samaritans are dead to them. Wala mo sa amo ang kuan, sa amo ang Biblia. No? Wala mo sa amo ang kuan, dictionary. Walay Samaritan sa mua. That is why maigsuon, no? Kani siya nga Samaritan, although he was a bad person for the Jew, naa siya compassion, naa siya kaluoy. No, pero imong tan-awon mga igsoon, dili lang kaluoy nga kuan, ang compassion niya yang gipakita ngadto sa gikulata nga tawas, compassion with an action. No? Compassion with an action. Di pwede man ka mag-compassion nga makita ka mo ingon ka nga ay kaluoy, ampuan na lang tika oy, pero wa nimo gitabangan. Di na siya pwede mahimong compassion. Ning break gihapon kasalo sa compassion. Di ba? Magsige tag-ingon ba nga luuyas kuan oy, luuyas mga bata sa gawas wa jud sila kaon. Then ikaw sige kag kaon sa Jollibee, dayon ay bata din na sa gawas. Sige gli nimo mo sige ana kaon din gutom kay ko sige ana na ikaw maingon ka sige gingon luyan nila ay wa jud sila kaon sige kag kaog Jollibee likod sa kuan glass wa jud kay gibuhat. Naa kay compassion pero wa kay gibuhat, it is a dead compassion. That is why mo ra gihapon nang giingon sa book of James chapter 2 verse 19 no nga na the devil believed. The devil believed. Muto ang kuan ang devil, but
Dead ang iyang belief. Kay nga naman, kay he cannot invest his life ngadto sa Ginoo. That is why moto ang nahitabo sa Samaritan mga igsoon was na siya compassion but he had an action. Ning follow ang action sa iyaha. No? Kana unsa man ihatong gipugos? No, he was just like that. He was just like that. Mo nang gitawag mo na mga igsoon nga ang mga Gentiles gitawag na sila kuan they were more righteous than the Jew. Karong panahon na. Moadto ka sa Israel katong yung gatuo sa Torah, katong mga Jew gyud mga Israelites nga di gyud gatuo kang Jesus. Mo mention gani ka nga ang mga Gentiles are righteous people, wala ka patay ka. Kay di gyud na nila madawat. Because Gentiles are bad people. Maura gihapon na karon magigsuon. Daghan kayong mga religion karon gaingon nga, Katoliko? Maluwas? Ingna ko maluwas kay blasphemy na. It is so sad. It is so sad. Atong pagtan-aw sa mga Katoliko mga igsoon or dili lang Katoliko. Kung ikaw for example, ga-claim jud ka nga imuhang simbahan maluwas bisag kinsa pa na relihiyon outside sa imong simbahan, moingon ka nga sila maluwas, Seventh-day Adventist maluwas. No? Yung nana, magigsoon, atong pagtanaw nila, they are Gentiles because they are not like you. No? Pero kung imong tanaw ang Romans chapter 9 verses 30 to 31, magigsoon. Ang Samaritans were Jew sa una. But because nagminyo sila mga pagano, nahitabo nga, nagmix sila, outcast na sila, half-breed na sila. So, considered na sila as Gentile. But, tanawa ang kaluoy sa katong Samaritan nga ning tabang, wala siya gingnan, wala siya balaod. No? Wala siya balaod, wala siya gingnan nga buhatan ni dudis and dudat, love the Lord your God, tabang itong tao. Wala siya balaod nga nadawat. It was already in his heart. No? Romans chapter 9 verses 30 to 31. The Gentiles did not pursue righteousness. No? Wala sila naninguha o ilahang righteousness gyud. No? They have obtained it by faith. But the people of Israel, they pursued the law as a way to righteousness. But they have not attained their goal. Ning fail sila ana. Kaya nga naman, because they were performing by the law to be right with God. No? Kinsa naman ang nahimo nga kuan, nga righteous. Katong naay faith. Ang mga Gentiles. That is why sa Romans chapter 2 verse 14, the Gentiles did not have the law of God, but they obeyed the Lord instinctively by the heart. By the heart. That is why mo tayo nahitabo sa Samaritan. Di na siya kinahanglan ingnon. Because, yan naman, ang law sa Ginoo na siyang kasing-kasing. No? Unsay gingon sa Galatians chapter 3 verse 10, ang mga Israelites, ang mga Hudiyo, katong pari, katong Levite, katong ninglihay sa kuan, katong half-dead nga tao. No? Ningon din na sa Galatians chapter 3 verse 10, those who depend on the law to make them right with God are under his curse. For the scriptures say, cursed is everyone who does not observe and obey all. Tanan, 613. Dili lang napulo, dili lang usa, no? Cursed ka if you did not obey all of the commands that are written in God's book of the law. No? Now, gingon din na to sa Galatians chapter 3 verses 10 to 12, no? So, it is clear that no one can be made right with God by trying to keep the law. Because it is only through faith, no, that a righteous person has life. Nahimo siyang righteous because of his faith, not because of the observance of the law. No, this way of faith, mo nagingon din na, is way different from the way of law. It is way different from the way of law. Klaro kayo. But the question is, nanong sige man tag-stick gyapon sa law ni Moses? Nanong sapod, sige kag stick sa law ni Moses, Hudiyo ba ka? That was only intended for the Jew. It was not intended for the Gentiles. No? Klaro kayo. Klaro kayo maigsoon. That is why, ningon si Jesus, the Samaritans, the Gentiles,
are your neighbor. Kita karon. Mutapos na ta maigsoon. Kinsa atong silingan? Atong silingan katulang bang atong ginatagaan og balaod? No? Unyog mo fail sila sa balaod nga imong gihatag nila, dili na nato sila silingan kay ngano man nila kaya. Ato silang gina-ridicule, ato silang gina-judge, ato silang gina-condemn kay ngano man di man sila maundang pagpakasala. Dayon kita pod mismo nagunahon ta that we are not struggling of sin. Kay kompleto na nako No, wala ko na makak, wala ko na ngawat, wala ko na ngilad. Diba? But arrogante lang ko. Kaya nga naman, obedient man ko. Nakuha na to. Although dili na nimo kuan lang to kanang sa tawagan na kanang ako lang tong for sarcasm, bisan pag maingon ta ba nga humble ko no kay tatanawon, Lord. Or kung wadyo ka kabalo, that is why din sa chain breakers ga study ta, bantay lang na siya. If si Christ ang wala na elevate sa imong kinabuhi, then gastik ka sa law ni Moses. Because nga naman, you are trying to be so good to be right with God. Nawala ang picture ni Jesus. Bantayan na siya. No? Naman ay tulo ka tao, ang usa ka tao kay iyag yung ginapanghambog ang iyang kagalingon. No? Iyag yung ginapanghambog nga right jud siya din na sa Ginoo kay kabalo ko balaod ni Moses wa jud ko gi-break nga usa. Ay kaduha, pwede na siya moingon nga obedient ko. Bisag wala ko balaod ni Moses basta obedient ko. Bisa wa ko kabalo na Bible. Kanang Bible word for word or wa jud ko nailhan nga bisag usa ka balaod pero buutan manggug ko. You know, that is why right ko din na sa Ginoo. Ay kaduha na siya. Ang ikatulo is humble lang yun siya. Kanang ambot wa jud ko kabalo ang Ginoo nay bahala. Basta ang Ginoo nay bahala. Basta ako ako lang yun gitry ang tanan. Nang kuha na to, puro ilaha. Self-centered kaayo. No? Although di na nimo mabantayan or ang uban grabe na kaayo nga nabantayan nila but ang center na silang kagalingon. For example kani, dili nato kaayo mabantayan, moingon ta nga put Christ first. No? Nice kayo spiritual kay sa paminaw. Put Christ first. Ibutang si Kristo sa imong trabaho, ibutang si Kristo sa muni muna. Dayon atay na miss nga usa mo igsuon. Ano na ha? Are you only a Christian inside the church? Pero kinsa man ka sa Monday ngadto sa Saturday? Ngano man? Ngano nakapangutana man ko ana? Tanawa ha? Bawal ka magsinila sa simbahan, bawal ka mag-shorts sa simbahan kay laway kaayo, daghan kay bawal sa simbahan. Now, ato nang buhaton nga mag-formal jud ko sa simbahan kay Christian ba ako. Now, ang pangutana nganong mag-shorts magkamubo sa Monday to Saturday? Why can you do everything you want Mondays to Saturdays and you are different sa Sunday? Kabalo mo unsay kabaliktaran ana mga igsoon? The real Christian you is you are a Christian from Monday to Saturday and you are not a Christian on a Sunday. Nakuha ninyong kabaliktaran? Nabaliktad. Kaya nga naman, because you are more free. You are more free of who you are. You are counting yourself alive in Christ. Because where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Freedom. No? You were saved by Christ to express who you are. Kaya nga naman, ningon si Jesus sa John 10:10, I give you abundant life. Pero inigsulod niyo mo sa simbahan, mga igsoon, mura kag hinigtan. No? Mura kag hinigtan, daghan kaayong bawal. No? Even sa leadership, sa mga kasimbahanan, daghan kaayong bawal. Don't do this, don't do that. Kinahanglan natin sundon nga balaod sa simbahan for formality's sake, for technicality's sake. Nawala ang Spirit, ang leading sa Holy Spirit, nawala. Yes, mutuo ko ana nga naay order. Mutuo ko ana nga naay order, pero bantay.
Even pag naghuna-huna ta nga, okay, right na ni atong gibuhat na tay order mo ni mo na, but the question is nganong naapa may maka-feel nga mura mo kog hinigtan ani? Kay ngano man? Ngano naapa may kahadlok because you are not perfected by the Spirit. You are not perfected by love because of the law. No? Lawom kaayo ang grasya sa Ginoo mga igsoon. That is why si Jesus na ingon kang Paul, my grace is sufficient enough. Tanawa si Paul sa Book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 12 or 2 Corinthians chapter 12 niingon din si Paul nga naa siya thorn of the flesh. No? Naigapang daot sa iya or kanang na-feel niya nga Lord, sakto naman akong gibuhat. Nganong di man ni sila maminaw nako, gitagaan naman nako sila unsay angay buhaton. Tanawa si Paul kasi nagtudlo sa grasya sa Ginoo. Pero nagreklamo paghihapon siya. That is why he was not still completed. That is why ningon si Jesus, 3 times ningon si Jesus, my grace is sufficient enough. Sakto na ng mga balaod, sakto na ng mga do this and do that. It's not about you. My grace is sufficient enough for you, Paul. Kaya nga naman si Paul, he was trying his best. Moto ningon si Paul nga, kung sa tanan, ako ang nag-hard work sa inyo hatanan aron makabaw mo sa grasya sa Ginoo. Tanawa, naghatag hapon siya balaod. Tanawa na. Even Paul himself. That is why ang ma-elevate ra gyud dinhi mga igsoon is si Jesus. The Spirit of Christ. No? Dili nato mafatom ang Spirit sa Ginoo. No? That is why, ibutang lang nato ibutang nato, who is your neighbor? Dili na nako neighbor sila, kaya nga mga bayot man na sila. No, tanawang duha ka babae, naguyab-uyab. Christian mo to ang usao? No? Maglisod na tagtimbang. Asa man ang gugma din na? Unsa kay ikastorya ni Jesus? Will Jesus condemn them? Will Jesus condemn the homosexuals? Or the Christians nga mga bayot? Ibutang nato ang uban bayot moingon nga, or kabantay mo anang nataw gyud siya nga lain iyang gene. Ayan DNA grabe iyang gene ba nga nagdako gyud siya nga bayoton gyud siya. No? Then moingon ta nga atong ginapugos ang mga churches nga gina-break jud nato, di jud na maong design sa Ginoo. Ma-question pa na nimo nga ning gawas na sa bilahan sa inahan, ning gawas na siya nga hinhin na siya daan. Ma-question na, you cannot question it. Ano man? Kay tungod mao na siyang resulta sa corruption sa gibuhat ni Adam ug ni Eve. All they need is Jesus. It doesn't matter. Dili ma-change ang behavior mga igsuon. What changes is your spirit din na sa Ginoo. That is why grabe kayo ta maka-judge. Maingon ta nga, musurrender na lang ta. Maingon lang ta nga, okay, di man siya maminaw sa to at tanawa usa sa mga rason. Ningon si Jesus, katong ni istorya si Jesus sa parable of the Good Samaritan, nganong nastorya man to di Jesus. Mo tong time nga ihang gisend out ang itong mga 70 plus nga mga disciples to neighboring places. Then katong niingon si Jesus nga shake the dust off your feet kung walay maminaw. Di ba? Ato nang ginagamit. Nga di man siya maminaw nako. Bayot mangyapon siya. Tumboy mangyapon siya, di man siya maminaw. Adik mangyapon siya, di man siya muundang. Ako na lang i-shake the dust off my feet. Dili na nako siya neighbor. We are no more than the religious Jew. Wala ra tay kalainan sa ilaha. Di ba? Monong ningon si Jesus, I will know you by your love. You are my disciple. Asa may gipalabi din Ningon ba si Jesus, I will know you that you are my disciple because of the law of Moses? No. I will know you that you are my disciple because of the love. Kuha na ito mga igsoon. Ang love, ang compassion with action, di na nato ginapugos. Because Romans chapter 5 verse 5, because of God's love, He sent His Holy Spirit to fill our hearts with love. Kakinsa man ang love, imuha na. Kinahanglan ba nimo pugso ng tao nga, mo love ka mo love jud ka. Kay mo nagibalaod, aron mahimaya ang Ginoo. No, di na nimo mapugos. Ang Ginoo na mismo ang nagpadala og gugma sa tong kasing-kasing. That is why we can love now. No, we love because He first loved us.
Nakuha na tong logic. That is why sa atong pagtuon manggod sa scriptures mga igsoon kani, di lang ka mo pick up og usa ka word kay gusto nimo i-justify imo kagalingon like the Pharisee. No? Daghan kayong mag-igsoon. Daghan kayong word sa Bible nga gusto na to. No? We just want to hear what our itching ears want to hear. Kay lami man paminaw. That is why mga igsoon, I hope natay nasabtan karon about loving your neighbor, about who is your neighbor. Who is your neighbor? Is it the Ukraine? Is it Ukraine or Russia? Ato i-pray ang Ukraine, luuyas Ukraine oy. Tanaw ang Facebook karon, ga-flood og mga prayers for Ukraine, pray for Ukraine. Luoy kayong Russia. Walay ga-pray sa Russia. Di pa kamatyan sa biya na sa Ginoo mga igsoon. Hono na ana. Di pa kamatyan na sa Ginoo. You are no more than the Russians. Moingon ka nga kaluoy sa Ukraine. Naunsa man ning Russia oy. Moingon ang Russia, aper tayo. Pariharam data. Di ba? Muna mga igsoon, para sa mga Jew, ang Gentiles, the Samaritans were not their neighbor. Because the Jew, they think na sila na gyud ang chosen people. But you are only a chosen people by faith. That is why ningon si Paul, the gospel is for the Jew and for the Gentile. The gospel is for the Jew and for the Gentile. Para sa tanan. No? Dili lang na siya para sa imuha kay ikaw ra ang nag-obey. Dayon imuhang i-dust ang imong i-shake the dust of your feet kay di siya maminaw. Then ikaw rin ang ngayon, di na nako siya neighbor. Hunaw na ana. May adlaw sa tanan may igsoon. I hope natay nasabtan karon about the Good Samaritan, no? Nga the Good Samaritan was a lesson about righteousness, no? The Good Samaritan was a lesson about the finished works of Christ, about the grace of Christ. Sa Titus chapter 2, the grace of God has appeared to bring salvation to many. Dili lang sa mga Jew. To many neighboring countries. To many. To anyone. To everyone who believes. To everyone who believes. No? That is why luoy kayong uban maingon nga di man ko buutan, di man ko himasag Bible, dili ko angayan sa inyong simbahan. No? Dili man ko tiksul uban og formal bread ga chinilas ra magug ko. Mo na di ko angayan sa inyong simbahan kay formal kay inyong simbahan. No? Ingon ana, daghan kayong mga restrictions. But everyone is our neighbor. Kay nganuman kung anak ka sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo na si mo kasing-kasing, everyone is a neighbor. May adlaw sa tanan, amping, God has blessed you, and inampuay lang ta, ini mag-encourage ta sa usag-usa. Okay? May adlaw sa tanan.